Hi family! Kini si Doc Vic sang imong recovery coach karon nga session. Hinumdumi sa recovery bahalag hinay basta kanunay. Sa dili pa magsugod, ang online recovery session magampo sa kita. Pag-ampo sa kalinaw. Labaw makagagahom, hatagi ako og lawom nga kalinaw ug kahapsay sa hunahuna sa pagdawat sa mga butang nga dili nako mausab ug kaisog sa pag-usab sa mahimo kong mausab ug ang kaalam sa pag-ila sa kalainan sa duha. Amen. Maayong adlaw family! Welcome sa atong online session. Ang unang topic nato is the science of addiction. Before ko mag-start sa lecture, mananghid lang sa kudaan na nay mga sensitibo nga pictures sa slides. Dili kini para mag-craving kamo, kundi para mas dali masabtan ang lecture. Ikaduha, mohangyo pud ko sa inyong atensyon kay ang topic kinahanglan og dugang na pagsabot. Okay ta ana? Okay. So magsugod na kita. Sa unang panahon, o maski karon gani, ang addiction ay wala giisip nga sakit. Ang tan-aw sa kasagaran kini ay pagbaba sa moralidad o di kahay lack of willpower or kakulangon sa determinasyon sa pag-undang og bisyo. Ang treatment nila sa addiction is by punishment. Naay ikaduha nga konsepto nga gidawat ang addiction as a biological disease. Medyo pipila ka dekada na pud ni nga konsepto. Like in 1935, na-established ang Alcoholics Anonymous ug ang alcoholism kitawag na pud nga usa ka disease. So, unsa man di ay ang addiction? What is addiction? It is a complex disease sa utok ug sa lawas. Complex meaning dili lang simple. Daghan proseso sa utok ug sa lawas ang apil ug apektado ani nga sakit. Pero para sa atong diskusyon karon, mag-focus ta sa brain disease. Ang disease sa lawas i-discuss ko na sa lahi na topic sa ill effects of drug. So unsa man ang mga kinaiyahan niini nga sakit? Ang una mao ang compulsion. Compulsion sa paggamit og maka-addict nga mga substances o kung sa atong setting ang gitawag nato nga droga. Unsa man ang compulsion? Timan ini kay akong lecture ning compulsive behavior sa RP28. Ang compulsion mao ang kadasig sa pagbuhat og butang or aksyon na walay paghuna-huna kung makaayo ba kini or makadaot. Ang ikaduha nga kinaiyahan mao ang loss of self-control or dili ka control sa kaugalingon sa paggamit sa mga substances nga maka-addict or kanang mga drugs. Ang ikatulo mao ang continuing intake of drugs despite negative consequences o ang pagpadayon sa paggamit og droga maski na nakabalo ang tao sa mga negatibo nga resulta ini sa kinabuhi. Ug ang pinakalas na kinaiyahan mao ang negative emotions when access to drugs is inhibited. Meaning, negatibo ang emosyon kung dili makagamit sa droga. Init kaayo og ulo, irritable, dali ra masuko. So, kay disease man daw ang addiction, i-discuss nato ang disease process ug tan-aw nato ang science behind it para mas masabtan nato ngano gi-consider ni siya nga sakit. A disease is a condition that changes the way an organ function. So, in a way, ang organ or parte sa lawas kung naay depekto, resulta sa simptomas sa depekto sa mismong organ. Ang defect is usually caused by something. Example, ang organ ay ang heart.
Nagkadepekto o iskemya ang heart, ang cause tungod sa pagpanigarilyo. Unsa man na iskemya? Kana ang kondisyon na kulang og oxygen supply ang heart tungod sa pagbara o paggamay sa agihanan sa dugo tungod sa nicotine. Ang resulta mao ang chest pain, heart enlargement, heart failure ug heart attack. I-apply nato ang disease model sa addiction. Ang organ affected specifically ay ang midbrain. Nagkadepekto tungod sa illegal drugs, so i-change sa drugs ang brain functioning and circuitry, so mawala ang normal na pagkontrol sa behavior o gitawag nga behavioral dysregulation. Kini moresulta sa pagkawala sa self-control, magka-cravings, hangtod magka-persistent drug use despite negative consequences. Sa Bisaya pa, padayon ang paggamit sa droga maski negatibo ang epekto sa kinabuhi ug sa pamilya. So, ang maging definition na nato sa addiction in a disease level is a dysregulation of the brain resulting in symptoms of decreased functioning, specifically loss of control, cravings, persistent drug use despite negative consequences. Nahimong naistadihan sa mga scientists ug doctors ang brain activity tungod sa teknolohiya nga gitawag na PET scan. Mao kini ang PET scan, murag CT scan pero mas detalyado ang pwede niya mastadihan. So pinaagi sa PET scan, nastadihan ang mga organs. Ang next slide, ikumpara nato ang heart ug brain or utok, resulta aning PET scan. Comparison of diseased organs. Kini ang hulagway sa PET scan sa utok o sa heart. Sa taas nga picture mao ang utok, ang ubos mao ang heart. Sa utok, gipakita ang normal brain or non-drug user sa wala. Daghan ang yellowish red nga area nagpakita sa normal nga activity sa brain. Sa tuo nga side mao ang mogamit og cocaine. Nigamay ang yellowish red area sa brain or hinay-hinay ang activity kung walay drug nga gamiton. Mubalik kini og ka-colorful kung makagamit na pud og droga. Kini ang heart. Sa wala, mao ang healthy heart, showing colorful yellowish to reddish scan, kay increase man ang iyang activity. Sa tuo, mao ang masakiton na heart. Nigamay usab ang colorful nga outline sa heart. So, mao ni ang comparison. Ang mga chronic diseases like diabetes, cancer, heart diseases ay caused by combination of factors like behavior, environmental factors, biological factors, and genes. Example, kung ang nanay adunay diabetes, pwede mapasa ni nanay ang iyang diabetes gene sa anak. Pero dili ingon na masakit dayon ang anak sa diabetes. Depende na sa iyang behavior o environment. Kung ang anak walay control sa kaon, sige inom og coke tungod matakdan sa mga kauban, ug kung ang behavior niya na pod tapulan mo exercise, sooner or later si anak mo develop pod og diabetes. Kung mag-inom siya og tambal, pwede makontrol ang diabetes, pero pwede gihapon mobalik og taas iyang blood sugar or mo relapse kung walay disiplina sa kaugalingon. Ipakita lang nako kadali ang relapse rate sa mga most common diseases. So, sa diabetes na ay 30 to 50%, ang high blood ug ang asthma parehas nga 50 to 70%, ang drug addiction na ay relapse rate of 40 to 60%. So sa next slide, we will discuss gene by environment interaction in developing the disease. Discuss about gene by environment interaction. Gipakita ani nga illustration
nga ang epekto sa environment sa usa ka sakit ay dependent sa genetic makeup sa isa ka individual. Example sa mga environmental factor ang mga panghitabo sa kinabuhi sa usa ka tawo. Pwede mga early life events like maternal psychopathology or exposure sa inahan sa droga habang nagburos sa bata, gubot na panimuyo, paggamit og droga sa mga ginikanan ug physical abuse. Naapod mga later life events like pagkawala sa pinakahigugma sa kinabuhi or uban pa. Kini nga mga life events pwede makahatag og dakong epekto sa usa ka tawo depende sa iyang genetic makeup. Kung nay iyang gene nga prone to develop addiction, then uban sa mga other factors mo interact kini like availability of drugs, peer influence or impluensya sa barkada, poor emotional support, and socioeconomic status. Dali ra makadevelop og addiction maski unsa nga forms of addiction kung naa sa lahi ang pagkahilig sa bisyo. Ang genetic factor makaapekto kini sa normal nga brain mechanism pati na ang early age of onset sa mga bisyo, leading to addiction. So, behavior. Ingon sa kasagaran, conscious choice man na ang paggamit og drugs or pagsulod sa bisyo. Yes, the initial and early decision is a conscious choice. Pero once na-change na or nabag-o na sa bisyo or addiction ang utok, ang willpower or decision-making ay impaired na. Dili na kahuna-huna og insakto ang tao. So how does substance use changes the brain? Bago ta mo sulod sa brain, timan-an sa nato ning reward system nga akong i-discuss ha. Humans are driven by these basic biological needs for survival. Ma-feel nato ang hunger, kagutom, thirst or kauhaw to survive. And sex is an important need for procreation para makadugang og lahi. Kining tanan nga mga needs nato pag na-satisfied, maka-feel ta og pleasure or reward. So, ang mahitabo sa brain, kung ang basic biological drives like hunger, thirst, and sex masatisfy, ma-release ang dopamine. Ang dopamine mao ang chemical na mo-signal sa atong feeling of pleasure. So, pleasure equals to dopamine release equals to feeling of reward and motivation, ma-motivate ka na utruhon ang nahimo. So again, how does substance use changes the brain? Sa next slides, ubani ko og dissect sa utok sa tao. Let's dig deeper into the brain. So this is your brain. Located inside the cranium or skull, kanang bagol-bagol. Sa sulod sa skull is kining unod. Pag tungaon nato ang unod, kani ang itsura sa brain. Ang lain-lain nga colored parts sa brain mao ang mga areas nga involved sa reward or pleasure pathway. Ang green ug ang blue-colored parts are the frontal cortex. Ang part sa atong brain nga proud ta as human beings kay dako ni kumpara sa mga hayop. We think nga smart ta kay mauni nga part sa atong brain ang ginagamit nato sa paghimo og mga desisyon. Mauni ang mag-think unsay maayong buhaton. Ang red ug orange colored part is important kay mauni nga areas ang involved sa pleasure or feeling good kaya gitawag nga reward system sa atong brain. Ang light violet color, which is the amygdala o hippocampus part, is for memory and learning. Ang amygdala particularly ay involved sa stress kay kini ang area sa utok na makahinumdom sa emosyon. Mahinumduman niya ang feelings like happiness
ug pati kung depressed, mao ma-involve siya sa pagnaay stress. For example, mukaon ka karon og ice cream o gilamian ka. Ang red and orange parts sa imong brain, the reward system, is involved. Ug nalipay ka kay lami ang ice cream. So ang imong amygdala, the light violet colored part, remembers sa imong feelings. So unsa man ang connection ani nila nga mga parts sa isa't isa? Unsa man ang ilang papel sa decision making? Sa paggamit og drugs or not to take a drug? Atong tubagon ni unya. Sa karon, timan ilang ni nga mga parts kay balikan nato unya. So tan-aw na pud nato ang utok sa ilalom sa electron microscope. So we go to the next slide. So under the electron microscope, makita nato nga ang mga unod sa utok is made up of 86 billion neurons or brain cells. Kana na mga neurons mauna ang wirings nga nag-connect sa atong utok para mohatag og signal or musugo sa lawas unsay buhaton. Mukuha ta og isa ka neuron. Mao ni itsura niya murag alien, no? So ang important part diri ay kining mga tumoy or gitawag na nerve endings kay diha sila mag-release og mga signals na i-relay nila sa pikas na nakakonect na neuron na pod. Ang signal ay pinaagi sa mga chemicals na ilang i-release. Ang chemicals gitawag nga neurotransmitters. Neuro kay sa brain man. Transmitter magdala og signal. So tanaw nato pod ang example sa pag-release sa dopamine. Ipakita nato giunsa sa neurons or brain cells og communicate or send og signal sa iya mga silingan. So look at the slide. Just keep it in mind how the brain works. Kay sa next slide, hisgutan sa nato paano ma-release ang dopamine sa brain. So, mo-focus na ta sa duha ka neuron, no? Mi-zoom in na ta sa duha ka neuron ang pathway sa pag-relay niya og signal. So, in a normal brain signal, mao ni ang mahitabo. Example, grabe ka kagutom. Para makasurvive, kinahanglan ka mukaon. Pagkaon nimo, ang first neuron nimo kanang number 1 mag-release og dopamine, kanang lingin-lingin nga nanggawas. Mo na iyang signal or balita dito sa silingan nga neuron nga si number 2. Ug dawaton ni number 2, ug tuan na relay na ang message. Moingon na dayon imong brain nga kalami kay sa feeling, a sense of pleasure or reward sa imong kagutom. Ang uban nga excess dopamine mobalik sa neuron number 1. Gidesign ni sa Ginoo ang brain nga automatic mo release ani nga chemical as a signal para ma-remember sa brain nga kung gigutom ka, mukaon ka. That is for survival. So every day, the wonders of God is working in our body. So dopamine ang chemical nga mao'y magdala sa message for satisfaction or pleasure. Now, going to the next slide, sa pagka-adventurous sa tao, daghan ang mga gusto testingan. Ug sa kasamaang palad ni testing sa methamphetamine, otherwise known as shabu. Ang kini nga chemical ay pareha og itsura sa dopamine. So pag-take ani nga drug, i-imitate niya ang dopamine nga ma-release sa neuron number 2 ug mudaghan ang mabilin sa gawas kay naamay nag-okupa sa sulod sa neuron. So kung daghan nagpabilin sa gawas, mas daghan ang dawaton ni neuron number 2. So mas abunda kaayo. Kaya naay feeling of high, mas high kaysa reward after eating. Ang sa cocaine pod is lahi og shape. Kining cocaine pod kay mo block or moali sa pultahan pabalik sa neuron 1. Mao ang dopamine
dili ka balik sa neuron 1, magpabilin sa gawas. Ug kung daghan ang dopamine sa gawas, daghan na pod ang isend niya sa neuron 2, mao grabe na pod ang high. Kini pod ang opiates. Mao ni ang mga drugs nga opioids like demerol, sila Captain Cody, morphine, Nubain, daghan ni sa Cebu no, kanang gina-inject. Lahit pod ni siya og aksyon sa atong mga brain cells na ay gitawag na opioid receptor or agihanan sa mga opioid kay kining mga opioid mangyud gamit maning as tambal para pangkontra sa pain. Kaso pag iabuso ang opioid, kining mga triangle nga itom mudikit sa opioid receptor. Pag daghan sila nakakabit, walay break sa pag-release og dopamine pagawas ug managhan ang dopamine nga ipasa sa neuron 2 ug mag-cause na pod ni og high. So sa next slide, tan-awon nato unsa kadaghan man di ay ning mga i-release nga dopamine. So sa food as natural reward, ang pinakataas is 150. Sa sex is 200. Ug ang sa shabu is grabe, 1,000. So sobra pa sa high no? Mao daghan jud ang mabuang. So balik ta ani nga picture. Sa balik punta sa ice cream. It feels good eating ice cream. So, ang imong dopamine system is activated in the reward system sa red and orange area sa brain. Ini nga area, magdala dayon og chismis dito sa pikas. Dadon ang chismis diri sa green area nga silingan ug moingon lami kaayo ni bay ganahan ko ani. Og si amygdala og hippocampus mo papel dayon. Ka-remember ko bay giganahan ka ana sa una og nahappy ka kay memory baya ning si amygdala og hippocampus. Ug mo remind si amygdala og hippocampus na pod sa red and orange sa reward system nga bay sa uulitin. Ug si green ang permi mo motivate nga oo bay lami bitaw to kaon ta otro. Karon mosulod ning blue, si PFC ug si ACG ang prefrontal cortex. Siya ang gitawag na inhibitory control. Moingon siya, wait lang, mag-isip sa ta kay basin madiabetes ta ani, sige kaon tamis. So, kini nga area ang motimbang-timbang og maghimo og desisyon kung maayo ba ni or dili. Kay normally, ang brain functioning ay ingani. Ang reward or pleasure will drive us to decide or choose, and the feeling of pleasure will be stored in the memory sa amygdala and hippocampus. At the same time, ang prefrontal cortex is the control system or ang konsensya kung maayo ba ani buhaton or dili the next time nga himuon ang action. So unsay mahitabo pag mogamit og drugs? Because of the dopamine surge, ang reward ay nitaas pod. So ang decision making karon sa prefrontal cortex is somewhat biased na. Ang green area epal na kaayo magsigi na lang og sige og ang blue area nga inhibitory control di nakapapel mo offline na. So ang decision always na is I choose always the drug. Mao ni ang giingon ang brain circuit ma-develop into the process of addiction. So this is addiction, surge of dopamine into the brain, sending signals to the reward system of the brain.
Same slide showing the reward system. So, when drugs enter the brainstem, mag-send ni og signals sa dopaminergic pathways. So, where does the dopamine goes? Musignal na ni siya sa frontal cortex ug maghatag og motivation, and the neurons will remember the addictive substances and it will retain in the memory. The memory center is the amygdala. So, unsa may nag-regulate sa atong reward system di ay? Mao kini ang learning nato kana ato mga nakatunan or mga interesting thoughts nga masulod sa atong memory. Importante ang memory sa addiction, mga feel-good memories nga ma-associate with things, places, and people. Another thing na nag-regulate sa reward system sa brain is craving. I remember I want it. So, let's go to craving. Na-study in 1999 about sa brain sa mga cocaine users nga nag-recover na, meaning dugay na nga wala na gamit. Kini nga mga tao gipailalom sa PET scan para basahon ang activity sa ilang brain habang gatan-aw og videos. Duha ka videos ang gipatan-aw sa ila. Ang una nga video is about nature, mga nindot nga views, na mga birds and butterflies ug mga bukid na murag paraiso. Then, gipangutana sila kung unsay ilang gibati. Ingon sila okay kaayo. Ug mao kini ang picture sa ilang brain sa PET scan, kaning nakabutang neutral. Then sa ikaduhang video, gipakita ang mga gamit nila sa una sa paggamit og drugs, mga drug paraphernalia. Mga gamit lang ang gipakita ha, walay drug mismo. Then gipangutana sila unsay ilang gibati. Ug tanan sila nitubag, I'm craving cocaine. Ug mao kini ang resulta sa ilang PET scan. Ni light up ang red area sa frontal cortex. Nagpasabot nga hyperactive ang frontal brain area. Kato atong gihisgutan nga green area nga mag-ingon nga oo lami na, mao ni siya. Nganuman, kay na-associate Manila ang mga paraphernalia sa paggamit og cocaine, and this frontal brain ay ang area nga naglisod og pag-abot sa maayong desisyon kung naay craving. Ang brain sa usa ka tawo na nag-crave is in a different state. Ang capacity to make a healthy choice is compromised. Og nahibalo na ka, ana, nga atong gidiscuss ganina. So the third thing that regulate the reward system is the relapse. It's difficult to stop. The next slide is important in understanding the 3 stages of developing addiction, so pay close attention. So mao ni ang mga regions of the brain involved in the stages of addiction. First is the binge intoxication stage. Mao ni ang stage nga you feel good after drinking or taking drugs and you are in a high. This happens in the pleasure-reward system of the brain. Ang ikaduha ay ang stage after kamo gamit og drugs. Maka-feel na ka og withdrawal na sa high or negative affect ang tawag. Diri na mo develop ang pagka-irritable, depressions or anxiety, so kini nga stage you are feeling bad. Ang ikatulo nga stage ang preoccupation or anticipation stage.
Mao ni ang after sa withdrawal. Pwede nga dugay-dugay nga panahon kaani nag-abstain sa drugs. This is the stage you're having cravings. And gusto na pud nimo mo meet up again with old friends. And gusto na pud ka mo gamit og balik og droga. So ma-reset na pud ang cycle og balik sa binge and intoxication stage. So mao ni ang mahitabo sa early binge intoxication stage. So unsay mahitabo naman after chronic drug use or sa sigisiging gamit og drugs? So, pag sige-sige ang paggamit og drugs, utrohon sa drugs ang brain circuit and neuronal function called neuronal adaptations that happen in relapse. Sa pagbalik sa cycle sa withdrawal stage, this is important. Remember, you are having anxiety and depression here. And worse, mawala ang motivation sa pagbuhat sa mga ordinaryong activities nga walay connection sa droga. Ang natural pleasure nga ma-feel sa mga natural rewards like kanang sa food, exercise, or mga butang nga usually we would feel good, mawala na. So, ang part sa brain na involve ani, mauusab ang involved sa emotional process and stress response sa brain, ang atong amygdala. So, after chronic or dugay na paggamit og drugs and alcohol, naay mga changes sa stress response system sa brain. So, maging hypersensitive na ang amygdala. Mo-increase ang response sa stress, nga maapektuhan ang emosyon og dali, contributing to the negative feelings that can drive to continued drug use. So, diri na punta sa third stage, which is the craving. Involved ani ang frontal cortex for proper decision making. Apil pud ang hippocampus. Tungod sa impaired ang functioning, dili na makahimo ang isa ka addict og tamang desisyon. Mao, ang resulta ay ang continued drug use despite the negative consequences or masking negatibo ang mahimong resulta. So, alcoholic drinks, drugs, and other addictive substances changes the way the brain function. So, sa left ay ang normal functioning brain, while ang sa right is the addicted brain showing less yellowish and reddish area, but pasabot less ang activity, meaning less motivation or nawad-an na og gana sa mga natural rewards sa kinabuhi. Instead, ma-activate lang ni pag aduna na po'y addictive substances. Aside sa pagbag-o sa brain functioning, ang kadugayon na gamit og drugs or alcohol ay makaapekto usab sa structure sa brain. Ang brain sa left, ang normal brain, while ang sa right, ang addicted brain, showing nga nikuyot na ang brain structures. Pwede kini mahimong permanenteng damage na. So again, addiction is a biologically driven disorder. Genetics and environment play a very important part of it, changing the circuitry, thus affecting behaviors. Since addiction is a chronic disease like heart disease, diabetes, hypertension, it is preventable. It is also treatable. It changes biology, and if left untreated, it can last a lifetime. It is a long-lasting condition that can be controlled but not cured. Ang sakit nag-require og intensive treatments and continuing aftercare, monitoring, and family or peer support to manage recovery. The good news is that even the most severe
chronic form of disorder can be manageable and reversible, usually with long-term treatment and continued monitoring and support for recovery. Addiction is preventable. Prevent getting involved in addiction by saying no to drugs. Sa wala pa ka-try, ug sa nakatry na, say again no to drugs. Importante masabtan pud ning mga basic lectures namo on addiction to empower you to make informed choices. Pwede pod ma-break ang cycle sa stages of addiction through providing holistic treatment in rehabilitation. Treatment enables people to counterattack addiction's powerful disruptive effects on brain and behavior and regain control of their lives. The brain can recover, pero kinahanglan tagaan o panahon. So after 1 month of abstinence or walay gamit-gamit og droga, gamay ra ang active areas sa brain. Pero pag abot og 14 months of abstinence, almost normal na ang brain activity. Science has come a long way in helping us understand the way the brain changes in addiction. So karon, it is now your responsibility to regain control of your life through recovery. Ug didto nahuman ang lecture sa Science of Addiction. So family, hinaot unta nasabtan ninyo ang akong gipang istorya o paningkamuti nga maayo ug hapsay ang imong recovery. Bahalag hinay, basta kanunay. God bless you.